balitang showbiz mga katropa, Jinkee Pacquiao nagkatawa sa pagkumpara kaniya kang Miss Universe 2025 Fátima Bosch. Ato doon ni Cyron mga katropa bing anong nagkatawa man ni si Jinkee Pacquiao. Ato kasudlon mga katropa ang atawang showbiz news correspondent nga sama kaputi ni Fátima Bosch. Katropang Inday Erika. Showbiz News! Showbiz Balita! Yes, salamat kaayo sa kamanag-umon nga buntag kay Tropan Gisril o Baring Lar. Pwede mga maring, mainit-init nga balita, init pa sa bugan. Gikatawan lang ni Jinkee Pacquiao ang mga komento sa mga fans nga nag-ingon nga hawig siya sa bag-ong Miss Universe 2025 nga si Fátima Bosch sa gikan sa Mexico. Sa iyang social media account, gi-repost ni Jinkee ang daghang mensahe sa mga fans nga nag-congratulate kaniya sa pagkadaog sa Miss Universe 2025. Dinipod niya mapugnan ang katawa ngadto sa ubang netizens nga nagbinuang milupad siya og kauban sa kambal nga si Janet padulong sa Thailand. Aron mo suporta sa giingong long lost sister. Napakita usab og suporta si Jinkee alang sa representante sa Pilipinas nga si Miss Universe Philippines at sa Manalo nga mitapos isip third runner-up. Grabe naman kain ng mga netizen, oy. Mamawar sa mga citizen. Pero mga maring mo to ang balita, ha? Grabe kaay nga balita mga maring. Ako ni si Maring Inday Erika, dili man ko gwapa, di man ko mistesa, dili man ko parihas ana ni tawag aning boy. Apan ayaw ka mo kumpiyansa ba sinog mapuhon, maako na mong tanan. Bye-bye.